Nahuman naman ta og ligo sa atong mga manok, so diri na pud ta sa atong pagkabagaa nga silhigonon. Kay lagi naaman tay rambutan nga punuan guys, matik na daghan kay tag mga silhigonon pag abot sa mga tuyo na pud nga dahon. Makahigayon ra gyud in taon tag pagpanilhig guys kung mo street gyud in taon ang pag-init kay syempre kung mag-ulan perti ni kapilit sa yuta. Duha ra man unta ni kapunuan sa rambutan guys, pero daghan gyud siya maipuno kay lagi dugay-dugay pud ta manilhig in taon. Maabtan pud tag mga semana bago pa makapanilhig diring lugara. Pero mao na ni guys pagkahuman natong nasiligan medyo aliwalas na gid ang area no ug makita na gid nato og asa ang mga manok ug asa ang ato ang mga patuganan sa manok. Ako ana lang pong gifogging guys katong mga nasilig nato nga tuyo nga dahon kaganiha aron mahimong double purpose food ang ato ang pagpanglimpyo diri. Sa karon guys aliwalas kayo tanawon ang atong area kay lagi nakapanilhig na ta pero abtan anig semana guys tuwa na pud manilhig na pud ta. Di ay guys mao na nang update sa atong duha ka manok nga sipat nga manulong sa iyang mga isig ka manok o di ba? So, maura to guys. Dagang salamat. Bye!